Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug mudulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan. Ug mutugkad sa mga nauhuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho, nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Word of God, as we have said, is a lamp unto my feet and a light unto my path, according to Psalm 119, verse 105. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa di pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ni ining adlaw, gikinahanglan nga itong pangandam sa itong kaugalingon, kinahanglan itong limpyuhan ng atong kalag, gikan sa mga sala nga itong nabuhat ng adlaw, sala ba sa huna-huna, sala ba sa dila, o sala ba sa buhat. Kintanan mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry sa patinaw sa iyang kamatuoran. Busa, aron kita malimpyuhan, kinahanglan itong paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo og decision to believe in Christ as Lord and Savior. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Let us pray. Ama na mga langit, no, nagapasalamat kami kanimo ni ining adlaw sa imong pagdala kanamo ni dapitan usab o sa paghatag nimo kanamo mayong panglawas, bisan na among mga ginagmay mga balatian. Salamat gihapon o Diyos kay grasya man ang nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos din o Diyos. O kining tanan imo mangipahiluna, pinaagi sa imong hustisya o sa imong pagkamatarong. Usan din nga adlaw, uban ni kami, tangtanga ang mga babag ni sa mga nauna, aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamong kamatuoran ni adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, atong mga suki, mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Aniano sa kita katapok kay agi kini og atuman lamang sa mga sugo ug mando sa Dios. Ingon nga iyang mga anak kita igo ra sa baton sa pagpaubos, pagdawat sa iyang otoridad o nga kita malamdagan pagdugang sa bugtong magtutudos kamaturan nga mao ang balaang Espiritu Santo. Okay. Nagpasalamat ta sa Dios ning atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Mao kini ang gisangkap sa Dios alang kanato gawas nga of course ay daghan nga mga ministry nga nagatuman sa ilang katungdanan. Busa kita nagatuman lamang sa atong katungdanan nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan o sa pagsabwag usab sa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Okay. Niya pa kita nagadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og the cross before the crown. Ang krus ang una sa dili pa ang purong-purong. Okay? So atong timanan nga karong panahon sa simbahan, mao pa kini ang gitawag og normal evangelism. Okay? Normal. Kay walay nagaharas kanto, walay samok kanato sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, natay kahapsay, kalinaw, o kita concentrate sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanato bahin sa pulong sa Dios. So this is normal evangelism pa. Apan anay panahon nga mo abot nga mubanos na ang crisis evangelism nga diin ginugdanay na arestahon na kayo kamong mga nagasunod-sunod sa atong Bible study, mao na nga karon pahimusli kay kini niya pakita sa normal evangelism. Kay we have said it's gonna be crisis evangelism that takes over after this. Kay ingon bitaw sa Amos 8:11, the time will come, says the Lord, that I will send a famine and a thirst through the land, not a famine and bread, nor a thirst for water, but an end to divine revelation. There's going to be hunger and thirst for the teaching of the Word of God. Manang kita nagapahimulos ni ining ato karon nga ginabuhat nga pagsunod lang sa mando sa Dios. O kagahapon, by the way, ato mang nahuman kadtong paghisgot sa ang matuod nga mga yawi, the real keys of success sa pagkamalampuson sa atong kinabuhi o atong gituki kadtong kawhaan 20 items nga atong gisgutan. Review, okay, kung buot ka nga malabas gyud kanunay sa imong panunduman, ang nag-unag yun ining real key of success in life mao ang pagpaluwas. Get saved, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Unya ikaduha nga kita patubuon di sa grasya ug kay balo kang Ginoong Hesukristo. Ikatulo nga atong hatagan og pasiuna, prioritize sa pulong sa Dios. Prioritize God's Word. Excuse me. Kay gikinahanglan nga kita ma-expose
ang atong kaugalingon nining matang sa pagtuon sa Doctrinal Bible Study na sama nini. Nya ikaw pat, kinahanglan organisahon imong kinabuhi around God's Word. Kaya ito na magitunan ng unom ka mga panginahanglan sa paagi sa Kristuhanong paagi sa pagkinabuhi. Unya, ikalima, ikinahanglan ang atong paggamit sa napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga sulirante and problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanato. Ikaunom, ang pag-angko nato. We have to claim sa mga saad sa Dios. We have to claim God's promises. Ug asa man ito makatuni kini mga saad sa Dios diha sa Biblia, diha sa pulong sa Dios nga atong ginatunan. So we have to claim God's promises every single moment of every day. Kaya kini, this will lead to occupation with the Lord Jesus Christ. And then number 7, atong gihisgutan tong Operation PTA, nga kitang mga Kristiyanon gikinahanglan nga ana kita sa hustong dapit o ana ata sa tukmang panahon, right moment, o ang tukma o husto nga pagtagad, right attitude. Right place, right time, right attitude. Kunyag ikawalo, na ang atong pangitas kinabuhi like station in life, atong mga trabaho, mo kana ang full-time Christian service. O kana hisgutan kana sa Episo 6:7-8, Segundo Corinto 9:12-13. So, manay kawalo. Ikatiyam, ang atong kanang buhat sa mga mayong buluhaton ngadto sa Dios. Doing things as unto the Lord. O ato namang nasayran ang duha ka matang sa mga mayong binuhatan, human good o divine good. Ang human good, sa diha nga ikaw mohimog desisyon, o mo buhat o mga buluhatong mayo, kung naan mo buhata ka na gawas sa operational divine, gawas sa plano sa Diyos, then mahog lang ka na o kahoy, kugon o dagami. Matud pa sa 1 Corinto 3:12. Apan kon nagabuhat ka sa mga maayong buluhaton, diha sa sud sa operational divine sphere, then kanang buhata gitandi ka na sa 1 Corinto 3:12 gihapon nga pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato, gold, silver, precious stones. Okay, ang ika na po nga real key of success in life, we have to confess every sin. Gikinahanglan nato ang atong pagkumpisal sa atong matagsala ang atong nabuhat. Confess every sin that we commit. Flush them out sa atong kinabuhi. Tawag na ito rebound. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay. At tutas 11, rest in the Lord. Kanang rest. Pahulay diya sa Dios. Faith, rest, life. Pagtuo nga nagdalag pahulay. Okay? Pagtuo, kinabuhi kini. Panginabuhi kini nga may pagtuo nga nagadala o pahulay. Excuse me. Muna faith, rest, life. Ikadusi mo na ingon og maintain, ipabilin gyud ang imong
mapaubsanon. Ug laingan sa humility is grace orientation. 13, we have to resist evil by avoiding the wrong crowd in life. At ulikayan, ang mga dili mayong mga pundok atong matagbuan sa kinabuhi kay kini makadaot sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So we have to resist evil. Kay kini mao ang pagi nga maka-resist kita kanang atubang o atog yung masalikway ang dautan. Ano yung 13? 14, ano yung itong itawag Operation VOG. V, Viewpoint Will of God. O, Operational Will of God. G, Geographical Will of God. Ang Viewpoint Will of God nagatubag kinis pangutana unsa man ang buot sa Dios nga akong una-unaon. Ug ang operational unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Whereas og ang G unsa man asa man ang Dios buot nga ako moadto. O unsa may kabuton sa Dios nga akong pagadtuan. Geographical will of God. 15, kanunaya nga ikaw matultulan, that you will always be guided sa doktrina sa volitional responsibility. Doktrina man volitional responsibility. Na tay tulubagon sa matag desisyon nga itong himuon gikan sa atong kabubuton na giatagan ta sa Diyos hingpit nga kagawasan sa pagpili. Apan kita ra mismo ang manubag sa atong pagabuhatong desisyon. Okay? Volitional responsibility. 16, be constantly guided by the essence of God. Kanunaya nga ikaw tultulan kanunay sa kinaiya sa Dios. Essence of God. O unsa man tong essence of God, napo ka nag-una nga mga kinaiya sa Dios. Sovereignty, justice, righteousness, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, o veracity. Mao ni ang napo kanag-unang kinaiya sa Dios. And mao ni ang kanang real key of success in life, ang ika-16, be constantly guided by the essence of God. Nya ang 18, be conscious and aware of the doctrine of eternal security. Kanunay yumatmunin na nga ikaw matultulan o maagak bahin sa doktrina sa dayo na nga kasiguruhan. Eternal security. Ikaduha, nga ikaw conscious and aware sa the doctrine of sowing and reaping. Unsay imong ipugas, mao po imong anihon. Galatia 6:7. Ug ang ikatulo, the doctrine that elucidates, nagapatinaw, nagapaklaro, ng usa ka magtutuo, why pulos na nga to sa Dios by being negative to Bible doctrine. Sa diha nga, ang usa ka magtutuo, mag-usab siyang kaugalingon nga wa na siya gana. Okay? Negatibo na siya sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. That is the point nga siya nahimong useless. Wa na'y gamit sa Dios. Okay? Okay, ang 19, mo ni addendum sa numero 10.
Ang sa numero 10, confess every sin you commit. So, this is the addendum kay ang imong paghigawas sa pagkikambitay sa Dios is a waste of life. Nagausik-usik lang kasi mong kinabuhi. Waste of time. Waste of opportunity and ability. Giusik ka lang nimo. Gawas pa, imong gidapit na karon ang Diyos nung pagpanton. Ha? You are inviting divine paddle. O ikaupat, it is very expensive financially and spiritually kung ikaw nahigawas sa pagkikambitay sa Diyos. O ang ika-20, ikakawhaan nga real key of success in life, mao ang kanang punting pagtutok sa imong pangunahuna sa imong tumong sa imong espirituhanong pagkinabuhi, which is spiritual maturity. So, ginahanglan nga itong sundo ng mga pagi sa Diyos aron kita makakabot sa itong spiritual maturity stage. We have to study, we have to learn, we have to apply. Of course, study, learn, believe, and apply Bible doctrine every moment of every day. O kay kidi mo resulta man sa capacity for life, capacity for love, capacity for happiness, capacity for blessing, even suffering na nakay katakos, matubang ning tanan. And that is how to glorify God. Actually, yun atong gisgutan naman nga, di kita makaimaya sa Diyos. Dili, we cannot. Only God can glorify God. No na ni prinsipyo ang itong ibarugan. O the doctrine behind that, I hope, nasilsil na diyan nimo nga murag makurat ni ubang bag-ong nakadungog nga only God can glorify God. Unsa naman ay kita sa atong mga binuhatan? Well, it takes time to re-explain may tungod nini. Ang tinod, only God can glorify God. Pinagi kanato. Isi pinagi through our kanang constant nga pagtuon, pagtubo diya sa pulo sa Dios. Kay inikabot na nato sa pagkahamtong spiritual maturity, we become winner believers. Thus, we are able, pinagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo, na kita makahuna-huna na logically, rationally, and sensibly. Kanang undan mo na ba? Thus, we are able to make good and right decisions in life. We become good decision makers in life. Do you want to become a winner in life? No. Imo ang pagpili. The choice is all yours. So mo yung mga real keys of success in life na I hope na sil-sil na nanimo si mga limpatakan kay mo mayroong danon kini nga itong gipang isugutan, by the way, kini nga itong gipang tukbil nga mga pagtulunan, maura niya nga itong mabahon inigbiya na ito ng kalibutan na way lain una ako no unsa imong ba imong mga salapi, imong mga kamtangan, imong mga katigayunan, imong mga kanang depositos bangko, imong mga kayamanan dili ibili ng tanan. You see, mauna nga kinira nga itong ipangtunan atong nakatunan ug atong gihangop atong gituuhan. Mora ni atong magamit dinhi niya ning atong pagkinabuhi karon ingon nga mga anak sa Dios.
Kini logistical grace gihapon pagsangkap gihapon sa Dios. Aron sa ingon niya na kita makakabot gyud sa atong tumong, which is unsa? Super grace life. Super grace. Si Pablo, di lang kay super grace yang nakabot. Ultra super grace. Motos Pablo miingon, kamo, Visayan gisultihan mga taga Korinto nga mga magtotoo. Kamo, ikinahanglan nga inyo nang i-apply, inyo gamiton na ng inyong nakatunan. Kay makita nimo, nigkabot na nimo niya ng espirituhanong pagkamtong, spiritual maturity, unsa ka nindot, kulbahinam, thrilling, adventurous, kulbahinam, nga matang sa panginabuhi ang imong maangkon. Iswayi. Mingos Pablo, iswayan ako. Labihang ninduta. See? It's a matter of choice, gihapon. Nga na nimo. Mupahibos ka ba niini o dili? Gatahod mo po ang Diyos sa imong desisyon. So, di man nga kita, ingon nga mga Kristohanon, doon na tayo mga responsibilities in the spiritual life. Ug ato naman igitukbil usap nga ang nag-una niini nga matag sakop sa kaliwatan sa tao, anaay tulubagon, has a responsibility nga maminaw o mutuo sa mayong balita sa kaluwasan. Acts 16:31, Mark 1:15, John 20:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Mo ni nang una nga matagsakop sa kaliwatan sa tao, dunay katungdanan, dunay tulubagon sa pagpaminaw o sa pagtuo, pagdawat sa mayong balita sa kaluwasan. Mo nay first responsibility in the spiritual life. Excuse me. Ikaduha, katungdanan sa mga magtutuo nga sila magakatapok, assemble themselves, aron magatuon sa pulong sa Dios. Sama niya ito ibuhat. This is an assembly. Nagatapo kita sa ngalan sa Dios. Okay? O kini mao ni ang usa sa mga responsibility, duty natong mga magtutuo. Kita magkatapo sa itong kaugalingon in order to study God's Word. Hebrews 10:25. Ang ikatulo, katungdanan sa mga magtutuo nga sila magapunting, magadupot, concentrate sa teaching of the Word of God. Ubos sa otoridad sa Dios. Pinagi sa usa ka gitawag nato grace-oriented, spirit-filled pastor teacher. Hebrews 13:7 and 17. Ikaupat, katungdanan nato mga magtutuo sa pagpadayon o sa pagsibog sa atong espirituhanong pagtubo hangtod nga atong makabot ang atong common goal nga maong spiritual maturity. 1 Peter 2 o 2 Peter 3:18. Ikalima, it is the responsibility of believers. Atong katungdanan ingon nga mga magtutuo nga atong biyaan na, kalimtan na, ilubong na ang mga sala o ang atong mga kapakyasan sa kinabuhi. 1 Corinto 11:31, 1 John 1:9. Ikaunom, katungdanan na itong mga magtutuo sa pagkontrol
sa atong mga kanang negative mental attitude. Nas Proverbs 23:7, 2 Corinthians 10:5. Kontrolahon na to ang mga negatibo ng mga panguna-una. Ikapito, katungdanan itong mga magtutuo nga atong kontrolahon kining atong mga negatibo nga mga pagbati, negative emotions. Hebrews 12:15, Proverbs 16:32, James 1:19. Ikawalo, katungdanan na itong mga magtutuo sa pag-organisar sa atong kinabuhi. It's our responsibility to control and to organize our life. Salmo 90:12, Proverbios 6:11. Ika-9, katungdanan na itong mga magtutuo to see as to what is our mental attitude towards sa atong mga trabaho. Okay? Atong katungdanan na nga bahin sa mental attitude na to ngadto sa atong trabaho. Galatians 6:4-5. Ika na po, atong katungdanan, ingon nga mga magtutuo, to see as to what is our attitude bahin sa physical death. Ikinahanglan nga itong tuliron kini nga itong ato bang outlook atong pagtanaw sa physical nga kamatayon. Napayuban ka na itong mga magtulong mahadlok, maghisgot bahin sa kamatayon. You see, responsibility ra ba nato mga magtutuo to see kung unsa gyud ang atong attitude towards physical death. Salmo 23:4. Ika-11, ang mga magtutuo may tulubagon, are accountable and answerable sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi as to how they used it. Yun sa nila pag-unsa gamit niya ng kinabuhing hinatag sa Diyos. Kaya kini sila, kita, ng mga magtutuo, will be answerable for this. May tulubagon kita at tubangan sa gitawago judgment seat of Christ. Mao na niyang last judgment. Romans 14:10-12. Ika-12, kita mga magtutuo, may tulubagon, answerable for the way we live. Yung santo pagkinabuhi. In such a way nga we are able to possess ni anang pagsalig, that confidence, ug dili kita mga uwaw sa diha nga si Kristo mobalik sa pagkuha kanato atol sa pagsakgaw during the rapture. Okay? So, tulumagon gyapon nato. Ika-14, ang mga magtutudlo sa pulong sa Dios may tulumagon for the way they teach God's truths. Tulubagon. Kita nagatudlo, may tulubagon kita. Na naipanahon masipya ta, nagikinahanglan ng imong pagsusi sa mong kaugalingon. Matukma magyud. Timos ba, bugos bang imong ginatudlo. Nga sibo, basi lamang sa kamatuoran. You see, may tulubagon. Kita mga magtutudlo. Ika-15, nagaingon kini ang usa ka magtutuo nga modawat sa responsibilidad sa iyang espirituhanong kinabuhi, makasibog na to sa unahan. He is able to advance, to
to discern, mahinungdan, he will be able to receive blessings. Lucas 19:17. Ato ni ipadayon ugma. Ayo si piyata ang pagsubay, pagsunod niini. Magampo ta. Ama na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo. Nini matamis nga higayon nga ambitay kami sa imong balaang pulong. Inaot nga kini o Dios. Mahimong tatawag tinaw sa among kalag na among gamiton amo kining tuuhan hangpon ug among gamiton sa among adlaw-adlawng panginabuhi. Salamat nini among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Dios, gamita kini in a mighty way unsa man imong kabubuton. Salamat o Dios, dala kami pagbalik din ni ugma, ron kami magpadayon sa among spiritual momentum. Ing tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.